So isip inyo Arsobispo sa Cebu kanang magdasig gyud kustanan nga manginlabot ta, moapil ta, ingani sa lain-laing paagi ni atong kalihukan supak subuanong pakigbisog kontra korupsyon. No? Ato ning himuon mga igsuon tungod kay una na higugma ta sa Ginoo. Ang Ginoo nga gusto nga ang iyang katawhan magtarong ug ang iyang katawhan mahiluna, no? Matigayon sa ilang kinabuhi. Nahigugma man ta niya, so maningkamot gyud ta nga ang atong kinabuhi mapahiluna sad sa iyang kabubuton ug mutunong ta sa iyang mga kasuguan, no? So moapil ta aning maong supak nga kalihukan. Again, una sa nato kay nahigugma ta sa Ginoo. Ikaduha, tungod kay nahigugma pud ta sa ato ang nasod ug sa ato isig katawo. Nakibalo man gid ta unsay epekto no sa nahitabo nga grabe nga massive corruption sa ato ang nasod, sa ato mga panggamhanan, sa ato mga pangulo, ang dautan nga buhat sa korupsyon. Grabe kayo og epekto sa kinabuhi sa atong katawhan, ilabi na sa mga kabus, no? Luoy kayo gyud. Di na nako na i-explain ninyo kay kita man nato pag-ayo ang kadaot sa kinabuhi sa mga tao, bunga sa sala nga nahimo sa ato mga kaigsuonan. Usa mga igsuon kining supak ato ning himuon, kabalog gyud ko nga ang uban murag naluya na, ang uban nawad-an nagpaglaong nga mausab, pero kita nga mga nagtuo sa Ginoo, kita nga adunay pagtuo sa Dios nga manginlabot sa atong kinabuhi, kanang di kita ang mawad-ag paglaom, no? Maayo gani kay nagsaulong ta karon sa year of Jubilee Year of Hope. Dapat nga magpabiling kita malaumon. So mulihok gihapon ta bisan sa dako nga puwersa sa kadautan, nasayod ta nga ang kaulahian, ang Dios gid may mo patigbabaw, magadaogon jud ang katarong. So again, isip inyong Arsobispo, mudasig kustanan nga mga subuanon nga adunay maayong kasing-kasing, dili kinahanglan Katoliko, no, nga moapil ni ini, ang tanan nga adunay maayong kabubuton, adunay Dios sa ilang kinabuhi ug mahigugmaon sa katawhan, manginlabot ta. Importante kayo nga mag-usat ta, magkahiusat tang tanan sa paglihok aron adunay gyud kausaban nga tinuod nga mahitabo sa atong nasod. So mga igsoon, November 30, okay, 2:30 in the afternoon, ang mga Katoliko magbisa ari sa Basilica ni Señor Santo Niño sa Pilgrim Center. Ang uban nga mga dili Katoliko manginlabot gihapon unya samtang magbisa adto sila sa Plaza Independencia, pwede sila maghimo sa ilang mga pag-ampo o giniusa nga mga kalihukan. After the mass, mga around 3:30 maghiusa na ta pag-parade o magmarcha, walk for peace and change adto dito pa dong sa Puente Ismeña Circle, okay? Ug dito ato himuon ang hamubong nga programa aron pagpadayag sa ato ang pagbati o kagustuhan para sa kausaban sa atong nasod. Daghang salamat ha, pasensya kayo sa taas nga mensahe, pero kini si Bishop Abet magdasig ninyo kanunay mag-uban ta sa pagampo para sa kausaban sa atong nasod. God bless everyone.